Ang matag usa aduna bay katungod sa pagtuon sa pulong sa Dios? Ang matag usa aduna bay katungod sa pagwali sa pulong sa Dios? Igsoon ang tubag, yes, adunay dakong katungod ang matag usa nga musangyaw sa pulong sa Dios ngadto sa mga katawhan, ngadto sa mga amigo, amiga o pamilya. Atong tan-awon ang kinabuhi ni Timoteo samtang siya ania pa sa kalibutan. Atong makita sa buhat 16 bersikulo 1 nag-ingon diri, mipadayon si Pablo sa pagpanaw ngadto sa Derbe o sa Lestra. Didto may nagpuyo nga usa ka tinun-an nga ginganlan og Timoteo. Igsuon si Timoteo usa lamang ka tinun-an. Si Timoteo usa ka ordinaryong tao. Dili siya pare, dili siya pastor o wala siya katungdanan diha sa simbahan. Siya usa lamang ka ordinaryo nga tao. Usa lamang siya ka tinun-an. Apan gisugo siya sa Dios sa pagsangyaw sa iyang pulong ngadto sa mga katawhan. Ug gani si Timoteo gadasig kanato sa pagsangyaw sa pulong nga magmakugihon kita sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Nag-ingon siya sa ikaduhang Timoteo 4 bersikulo 2. Pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayod, daniha, badlunga, dasiga og tudloi uban sa pagpailob ang mga tao. Mao kini ang giingon ni Timoteo kanato igsuon. Ingon siya nga pagkugi kanunay sa pagwali sa pulong sa Dios sa tanang panahon. Mao na igsuon, magkugi kita sa pagsangyaw sa iyang pulong. Atong imarites ang pulong sa Dios. Atong isangyaw ang pulong sa Dios ngadto sa atong mga amigo, amiga o sa atong pamilya. Atong isangyaw kanila ang pulong sa Dios. Tungod kay mao kana ang kabubuton sa Dios. Ug mao kana ang pagdasig ni Timoteo alang kanatong tanan. Igsuon hinumdumi nga si Timoteo usa lamang katinun-an. Usa lamang siya ka ordinaryong tao apan gisugo siya sa Dios sa pagsangyaw sa iyang pulong ngadto sa uban, ngadto sa mga katawhan. Mao kita usab igsuon samtang ania pa niini nga kalibutan. Atong isangyaw ang pulong sa Dios. Atong isangyaw ang pagagamahanan o pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Niingon pa siya diri, daniha, badlunga, tudloi ang uban sa pagpailob. Kanang tanan igsuon, ato kanang pagabuhaton uban sa pagpailob. Dili kita magsangyaw sa pulong sa Dios nga mapahitas-on kita. Dili kita magsangyaw sa pulong sa Dios nga maulay hinungdan nga magkagubot ang katawhan. Atong isangyaw ang pulong sa Dios nga maghari ang gugma ug ang respeto sa usag-usa. Nga sa kanunay wala tay laing ipataas kun dili ang pulong sa Ginoo. Wala tay laing ipataas kun dili mao ang pagkagamahanan sa Ginoo. Wala tay laing ipataas atong kinabuhi kun dili ang Dios lang igsuon. Kung pinaagi niya na igsuon, mahimuot ang Dios kanato sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Samtang ania pa kita nini nga kalibutan. Kung pinaagi niya na igsuon, aduna kitay kasiguruhan sa atong kinabuhi. Busa sa kanunay igsuon, magmadasigon kita sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Dili gayud kita magtalaw o dili gayud kita magpaluya-luya sa pagsangyaw sa pulong sa Dios o sa pagpahimuot diha sa Dios sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Amen. God bless sa tanan.